Si Ibana yun lang gisgutan ba? Maalaan man ko si Ibana. Oy, anga, oy. Diri lang ta soy, pero walay makakita na to. Sige soy, para walay magukod na to. Uy. Anga, oy. Dugay na ko sa kalihukan ba? Wala naman ka adto sa kong payag. Adtuon, be. Naabot na gyud ko sa akong payag ba? Lingkil mo gihapon. Dugay na gyud sa kalihukan niya akong payag ba? Taisa, mura magnay mga mananap. Mananap, uy. Anga, uy. Pangga gyud sa kahoy ba? Anga, oy. Minsan din mo mananapa mo. Lala, si Bana. Ha? Si Bana? Si Ibana soy. Puti asa paa soy. Puti pa Ibana. Anga, oy. Mga adik-adik man ni sa babaw. Kuyaw yung kong matripanani ba? Anga, oy. Nganon na ang mamudi sa akong payag. Lumia dyan ning Ibana, oy. Idol mo kayo ako sa unang tug karon. Uy, ni Barog Mas Junior. Bana, 1,500 oh. Di mata sad si Junior ako sa iyo. Ibana, 150. Oh yeah. Unsa kinagisigitan sa mga manap? Ibana kuno. Ibana, oy. Si Ibana yun lang gisgutan ba? Maalaan man ko si Ibana. Oy, anga, oy. Ikaw mo sa birana pa na eh. Birahan na to.
Anga, oy, ilagay kong tripan ba? Adagan, oy.